Happy New Year, loves! Happy New Year pod, loves! Ay, by the way, loves, sa ato ang relasyon, unsa man imo ang New Year's resolution? New Year's resolution? Mm. Siguro, loves. Karon tuiga, kanang di na ko magpadala sa akong mga barkada. Oh, na gyud. Di ako mag-inom-inom ba, mangangad o maghagad og inom. Ah, di na ko eh, paas na ko. Ha, bantay bitaw ko ha. Nana ko sa asawa eh. All good sa iyong asawa. Bantay bitaw ka. Di na ko ana. Ay, salamat Lord, 2026 na yun, pero alami asa kong tuba, oy! Uy, sa man ni durian? Ah, okay na siguro ni. Tungkol sa pare, be. Dapat ka ng New Year's resolution, imo nang tumanon. Lagi, loves. Pre! Pre! May tao diri bay? Ayo! Nana po nimong amigo oh. Agoy to ara. Sayat kayo. Si Pare ug si Mario. Unsa man sila diha? Pre! Pre! Si Pare William, loves, oh. Balibari ha, balibari Sa ha. balibaran. Balibari ba? Oh no. Masag na. Pre, di na sa ko, pre. Paas na sa ko, pre. 2026 na eh. Nagbago na ako eh. Ha? Unsa man mo pre magbago? Ay sus kabuang pre. Tuoy gray magbago pre pero tong pala inom di gyud na magbago. Matunto na po ka na yung pare ha. Sige na, loves. Kaisa lang, oh, loves. Ayaw lagi. Ay kanang pre kanang abrihan na nako imong gate pre kay murag wala man imong gilak pre. Abrihan na nako ni pre. Dok na ko pre. Pre. Oh, ah pre. oh. Tuba pre, kaulo ko paborito kani mo ni pre. Dala ko og durian. Uy, kumot oy, pero ako kadalag baso lagi pre. Pero mas nagbaso da pre, pre. Sus, tanawa lagi. Manghiram na pugbaso. Dugang-dugang ra mo sa hugaso. Sige na, loves. Alili na, New Year lang, oh, loves. Celebrate kami sa New Year ba? Di Mag-celebrate. ba mo na imong New Year's resolution? Ha? Di na ka mo inom? Ya karon giagdak sa pare mo inom noon ka. Na, nagbagut-but mo ni si Mario oy. Ah, wala ka da. Mangabol na lang ako ni. Hmm? Jong, ayo Jong. Ah, mi agid oy. Ora, tultulo na siyang laway. Grabe, uhawan na gyud, loves. Ay, pero isa lang, good loves. Kaya isa lang ba? Giho ka? Inom og tubig. Ay, Jong! Hop! Napad yung kinurian niyo ko? Ah, grabe humuta gyud ano. Eh, pwede na ipulutan ba? Paris ka din duha. Sige na, loves. Ah. Ani na lang, loves. Andam ko kanang usay gusto ni mga sakripisyo. Pasyata lang ko. Pasyata lang Bisan ko. unsa? Bisan unsa basta makashot ko. Sige, ulat ako dito ha. Ulat ako dito. Pre, makainom na ko, pre. Bisan unsa mo kaya? Dali na pre, dali na pre. Shot na gyud ta. Kalami gyud aning tubay. Shot sa pre, shot sa pre. Ay, ay sa na ba to kong asawa nga hulaton sa daw siya bago ko mo inom ba. Wala tong sa siya? Hulaton sa siya. Eh, ikaw lang sa pre. Ako lang sa, ako lang sa. Basig nagkuha ra tong kanang kuha na tong asawa, akong asawa kanang Masig pulutan. o pulutan. Oh, litson manok. Ay, sus. Ay, bagay ka Dios. Norian, litson manok. Karon ka. Mo inom day ka ha. Bantay ka sa kuha. Oh shit, not good. Kay inom man among gipili. Dali diri. Pawanti ka. Unsa man? Mo inom jud ka? Oh, moinom ko, bahala ko pawan ko ni mo loves. Basta kay mainom kog tuba. Pwede na ko mainom. Pawan man ka ko nimo. Ayaw sa inom. Wala pagi ka na pawan. Ay, ako pre. Sugot ra ka pre. Mutubo ra bitaw ng buhok. Bitaw na, ikaw na sa akong sitwasyon, upawan ka, musugot ka, upawan. Oh, Ako na, sige, paupaw ko. Oh, para makainom ta. No. Oh, sige, sige, moinom na ko, loves. Upuwa sa lagi tika bago ka mo inom. Sugot pre, sugot pre. Sige, larga. Hindi ka na ako. Sige na, dera ka, pre, ha? Ang tuba, Hindi pre, ra, ha? pre. Ay, mag-inom-inom lang sa ko pre. Samtang Oh, oh, sige. na pre. Lagi na si Remong naong pre mahuman na pre. oy. Bahala na ni, basta kay makainom ko. Mao na ni ako ang ultimate nga sakripisyo. Gipawan yun si Pario. Nuda si Rog na ni maupaw yan. What? Mi agid oy. Kana mo na. Gusto mo ka mo inom og tuba. Dali diri tumang diri ka. Dali ra man na pre, sige. Dali ha, ba, para makainom na kong tuba. Excited na kay ka ha. Okay ra na pre, tubo ra na. Okay ra ka na pre. Oh, tama, tama, Oh. bitaw ka, pre. Okay, ikaw nasa akong sitwasyon, mapaupaw man pag ano. Papaw ko pre. Sige, sige, bantay ka, pre, Gusto ha? mo inom. Para makainom ta. Ay sus, asa na po to si William eh. Laag na po to siyang pare ba? Uy. Oo man na. Pag-inom na dira ah. Wala na, wala na ni. Salamat lang. Okay ni, salamat kayo mare kay gitong Sir, di na ko bawalan. Oo, dili na. Inom, inom, inom na, inom na. Ako na gid eh. Imuha na, imuha na pare. Hoy William, uli na diri, mula mo. Eh, may asawa ni mo, pre. Ala, asawa na ko pre. Unsa man, paupaw ka muli ka. Uli diri. Agoy pre, kanang kaulion naman day ko pre. Sa ko, Ay, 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 ayun na na pre, eh. Para pre ugma na ko. Ayun na si Shaq eh. Amo tanay mo sa Shaq eh. Di sa pre.